Hi guys, na napunta karon ania maoy permi na tong buhaton sa matag adlaw. Ang pagkakaon sa tong mga hayop niya o gusto lang nako i-flex ako ang inahin or anay. Buotan kayo na guys, wala na sira ang iyang pultahan unsaon pa na siya panaog diha dili gid siya muamba ng anak kabuhitan nga ako na then bless pod ko sa kanang panahon nga dala-dala pa nato atong mga kinabuhi ug kusog o padayon lang gihapon ta sa ato ang mga pagpaningkamot bisan og naglisod, bisan og daghang mga kasakit, mga trial sa kinabuhi. Naara gihapon ta padayon para magmalampuson.